Straight to the Ato sa point. tagang pagtagad ba kagilaan kay di amas to si bianan karon si Father Darwin Gitgano. Ato ning amigo mahigala dito sa lalawigan sa Bohol. Pare ni mga kagilaan nga dito gyud sa masahin sa Diocese of Tagbilaran. Pero kaniadto nahimo ni siya mahigalang assistant parish priest dito sa kinini ang Luon Bohol. Oh. Nakaadto ko ani mahigalang Luon Bohol, giimbitar kong Father Darwin, nagrally mi dito sa kinini ang merkado kaniadto, So niya human kini iyang ministry ron duha ni ang pagka-Catholic faith defender, ang pagdepensa sa simbahan, ikaduha ang kining murag mo na mas marabisi siya ining sa ministry sa exorcism, no? So kini bang bita-bita man tong ministry nimo sa pagdepensa sa simbahan, medyo okay pa to kani sa exorcism, mo dahil mo kuyawan ini. Kaya ang kontra to ini kini mangyong yawa mo gi kontra. Kana tighingili ng mga yawa ba? Mo ni ang kang Father Darwin na Gitgano ron nga medyo mo iyang gifokusan. Dias tong si bianan ron mahigala ko sa tagag pagtagad karon kay naha suroy diri sa Cebu. Tagsala ba ni makasuroy diri unya pagkahuman napos sa daghang mga kalihukan. Di ka usa nakasimba ko nitong pag sa Santo Niño nga kuan nakamisa ni Father Darwin. Por layo naman kay kuan lang ko duol, kana mga tao. Pero siya may preside sa misa unya paghuman naghumili dito. Ako layo ra kay ko kay nakigduot ko sa mga tao ba, no? Pagsud na to dito. So muna nga nakasimba ko tong panahon na apan wa ko kaduol ni Father Darwin karon ni Asyas tong sibianan. May bisita nato mga sukit ti paminaw. Father Darwin, may buntag. May buntag Attorney Rufil og sa atong mga suking tigpaminaw sa tibok kalibutan naman no? Libutan gyud kay tibok kalibutan. radyo na to, kusog na to radyo, Father, buyag lang, no? Praise the Lord. Kay dili pag panghambog, kita overall number 1 diri sa Cebu. Babati man ginani mo moadto gyud kag mga lugar sad. Sipa-sipa gini atong programa. Mismo ganis Bohol daghan tag mga listeners diha, no? Pinadaghan. So, nya karon dugangan kay may YouTube na to. Plus niya pa Facebook. Ikaw sad naasa ka nahimo sa kang vlogger, tagdan ko nimo daytoon. Nakaprihar ta ani. Adapt man kita no. Sa una gud radyo ra gyud dugay kay kun adapt anang pagka kuan mga vlogger ana pero mauna may panahon. Pero nindot nga atong gamiton kana nga mga medium para sa atong ministry. Tinuod. Oo. Kumusta naman ka, Father? Ako na sa una active gyud ka kayo kon pero unsa man duha ka buk ning imong pagdepensa sa simbahan o kining exorcism or asa may na-focus asa may mas dakog oras na nimo ani ron? Sa Good morning dali mo. May buntag attorney. Og mas taas jud sa ministry sa exorcism attorney kay daghan naman kay itang CFD karon nationwide. Daghan naman. Unya ubay-ubay na jud ang na-encourage, na-empower sa pagdepensa sa simbahan. Daghan na po kay mga converted pastors. Nga sila na sa una ang nangatake, sila na po ang nibawi sa ilang mga pagpangatake. So nagkadaghan ang CFD pero tagsara ang mudawat sa ministry sa exorcism. So kaluis Ginoo pinaagi sa panalangin ni Archbishop Abet nga ni ana diri sa atong Cebu ato i-greet si Archbishop Abet. Ibisita mi kagapon. Okay. Ngadto sa palasyo. Uban ni Father Ado, no? O tungod sa iyang panalangin nakatukod jud ang Diocese of Tagbilaran og Center. Doon na natay St. Michael Exorcism Center basi maka dito sa Tagbilaran. Makadalikyat po kag suroy pohon. Pohon. Invite na po kanako. Pohon. Ito yung invite ko na sa una kay pagdipinsa man to simbahan, nag-rally mi dito, no? Kay kamao man tagamay sad sa kinini ang mga apologetics, but kining sa exorcism murag kuyaw nila. Murag mas lisod ning exorcism kay kinahanglan man sa kaana nga ngimong spiritual life baday. Bita-bita man tong sa kinini ang kuan para nako lang ba. Sa ako lang po ng opinion nga total nagtuon ta natay gamay minal dito gamay nigkuan to depensa mo gamay ra kay depensa to pagka-abogado ba. Laban tas korte o kanang mga laban ta nang kuan no. Ba't kining exorcism tan ano ko lahi ni? Pero unsa may mo parokya ron? Nga kuan assignment sa una Luon Bohol pa man ka. Nataron sa Our Lady of Holy Rosary, Lila Bohol. Bohol. Ato. Daghan may mga bulano na mo diri. Diya si Inday Ken Galinia, Carmen Bohol ni siya. Si Rimart Pugoy, asam to ka Rimart? Talibon Bohol. Talibon. Si Ili Bolonos. Si Ili.
Kuha man ang ili kanang Kuyog mo atong miagi. Oh. Tubigon. Tubigon. Oh, Tubigon Bohol. Pero kining lila asa dapit ni? Unahan sa Luway. Ari ka magikan sa Baklayon. Baklayon. Mga 30 minutes, 40 minutes gikan sa Tagbilaran. Dol Dol-dol na. dol sa Tagbilaran di ay. So kung biyahe tag Bohol ug madto ta sa parokya ari ka agis Tagbilaran. Ug ari ta agis Tubigon layo. Layo-layo. Oh, okay. Paris-pres na dyan dito. Dili. Paris resident na ko dito. Kay special ministry ang St. Michael Exorcism Center. Para makafocus ta dito, attorney. Thursday to Sunday, mong open sa office. Okay. O sa may kalainan og may kag parish resident o parish priest, assistant parish priest sabot naman ta ana kay nahimo mo kang assistant parish priest kanito sa Luon. But kami kag resident, unsa nang poy pasabot na? Anturo ka matug. Mo resident doktor ba? Anturo ko matug dito, attorney, pero adto ko mag-active sa ministry dito sa center. So ministry ni mo gida. Wa kay parokya ang gidala. Wala. Parang ka focus ta sa ministry. Sa center. So ako mga tok attorney Lunes, Martes ra. So Thursday man ang open sa office, kadto sa Sunday. So naadyo ko dito sa Thursday to Sunday. So atong talk ron gahapon atos liluan si Father Julard ug si Father Kit, Father Willie naminaw ron. Ato i-greet ikanta dito kagabi nya ubay-ubay sad ang mga tawo nga na educate nato sa atong pagtuo, especially sa atong spiritual warfare na pagkatekize nila. Dito sa St. Michael Exorcism Center, ikaw may nagdala anis pagkakaron. So ang mahitabuan ni kini ni ang wala kay so Monday ug Tuesday ra imong mga lectures. Na mga invitation okay ka na Monday Tuesday. Monday, Tuesday ra. Okay kanang uban nga mga adlaw naa ka man sa Ito ako sa center. kay dunay mga pandad-on dito mga pasyente na Ubay. matagad nimo dito. Kini daghan man ni mga mayawaan usahay, na ba kay kauban dito nga mga assistant nimo ana. Pero ikaw may head na ron sa exorcism. Ang head dito sa exorcism si Father Absalon Florinoso sa Diocese of Tagbilaran. Nya daghan ta mga kaubang exorcist, upat ini active si Father Alberto. Randy Alberto, Father Jupert Uy. Mao jud ni ang kanunay mo. So pila mo kabuok sa ministry aning exorcism? Kini exorcism mahigala ko i-explain sa tumang kaigsunan na. Kuan ni lahi ng ilang ministry kay mao ni ang do na bay mga di malikayan do na bay mga possess sa mga demonyo mga higala. Panalitan ikaw kay si Bako lang ha palayo lang kalit na kagkirig di kiba si Bako. Ano mo singgit ka nga, singgit ka mo kay nakusgan mo kag kalit niya. Imbis kay lalaki ka na babae na imong tingog eh. Murag dalahi na ba? Nasudlan ni daotang espiritu, nasudlag mga napusis demonyo ba? So ang imong kuhaon nga pare kini mga exorcist. O adto ka sa unang sikat kay ning exorcist sa Cebu si Monsignor Krikimbik, Fred Krikimbik. Mao gitoy pinakakuan gyud basta dunay yawaan patawag si Krikimbik. Kay pindi man pud mga higala kay dunay ibang pare balaka man sa di mo atubang anak kay kuyaw. Katos Monsignor Krikimbik matubang gito. Kay kini kung yawa usahay og kinahanglan ka og pare panalitan ka mo imo gyud nga puy-an ang imong pagkapare, ang imong kuan, more dako-dako sa requirements para nako ba. Dako-dako sa requirements nga mo talong-talong ka kay hindi atubang nimo sa yawaan, i-enumerate imong mga sa. Delikado ning yawa imo, i-booking ka. So muna mga higala nga murag sa kadaghang mga pare, medyo dili kayo daghan ang mo dawat aning ministry. Sa akong tan-aw lang pa ba? In fact, sa Bohol, daghan ko ng pare sa Bohol, pero sa Diocese of Tagbilaran, upat lang magbuok. Ubay attorney, abot og 14 ka buok. Tungod kay na-assign po silang parokya. Nya mas daghan man ang mga schedule sa parokya, labi nang maparis priest ka. So mo nang tungod ni Archbishop Abet tungod sa kabugat sa pagka-paris priest. So wa jud ko atagi aside aning parokya. Parokya. So focus ra ko parang maka-entertain jud tag taman sa mga labi naghiharas. So ma-process nato ang tibok pamilya. So by way of percentage, ang imong pagka panlaban sa simbahan isip Catholic Faith Defender o ang imong exorcism. Ibutan to og by percentage panalitan dili nata makaingon nga 50% exorcism, 50%
kuano dili na. Kay ang mga sa exorcism may taas akong panahon attorney. Butanta mga 80% exorcism, nya 20% na lang sa faith defender mo. Ana. Ana no. Mo kung Kay- tan-aw lagi kay na busy na magkagmaayo ining mga yawa na may mo kontra di naman. Di naman mga katong debate kanito, no? Oh. So mo ni na hitabo ni Father Darwin, so mga 80% exorcism or 90% pag tingali. Mga ana jud attorney. So, Ubay jud akong time sa exorcism. Kay kada semana man jud, Thursday to Sunday ang atong Nagi mga pasyente dalhon dito, no? daghan. Everyday mga average ka, mga pila. Pinakadaghan moabot og 400, 500 Daghan sa man ang kinadaghanan. ang kinadaghanan. Pero ang average, Ang average kinagamian is 50. ubay-ubay rin, no? 50. Unya ang atong center ito ni naabot tay mga doktor. Kay doon na may mga Timan siya. doon na may ordinaryo nga sakit. Oo. Need jud tag doktor, need jud tag mga espesyalista. Unya i-process jud sila for counseling kay kung ang ilang disposition unhealthy, muna itong i-process. Oo. So karon, kining Diocese of Tagbilaran, duha man ni ka diocese ang sa Bohol, Diocese of Tagbilaran o Diocese of Talibon. Ang Cebu usa lagi ka diocese, Archdiocese of Cebu. Mo to ilang giplanuhan nga dunay Diocese of Danau o Diocese of Carcar. Mo to ilang planuhan nga mahimong tulo ka dioceses na ang Sugbo, pero wa pa man matuman, although doon na mga moves I understand niabot na nga to sa Rome, nya murag doon gi-process na, no? Kay ron nga obispo makatuyok sad. Dito sa Bohol ron, Father, wala naman si Abitoy. Ako tan-aw pa kini si Bishop Abitoy, wa po ko kamit ani. No, pero tan-aw ko murag iyang aura ba. Maayo siya, no? Dito pa sa Bohol nya karon na abot dito sa Cebu. Unsa man ito, unsa kalaki dito nga wa may gikuha si Abitoy dito kay gipadasag mas dako nga diocese. So kinsa may nagdali dito karon? Atong vicar, atong diocesan administrator si Monsignor Kinsa man si Gerardo Saco. Sako. Kay di ba siya may gitudlo nga obispo unta niya ni Balibad. Pinawad niya ni balibad siya. Unya in fact, unsa mag-ingon nga karong adlaw ang tatong Karong adlaw ang dato ang iyang ordination, iyang installation. sa pagka-obispo na gyud sa Tagbilaran. As Bishop of Diocese of Tagbilaran. Oo. Mas dako ang Diocese of Tagbilaran no as compared to Diocese of Talibon. Mura-mura ra siguro ang Mamara? gidakoon kay gitunga mo na to ni. Unya ubay-ubay lang ang pari sa Diocese of Tagbilaran pero gamay ra pud ang diferensya. Na sila'y atong obispo dito si Bishop Parcon, Daniel Parcon. So Bishop Parcon may to dito. Wa po nila pareha ra gidakon na Tagbilaran o kuan Talibon mao gyud siya. Okay. But so ang way Bishop ron ang Tagbilaran kay tungod si Bishop Abitoy gida diri Cebu. Diri sa Cebu gitransfer. Mas dako ang iyang responsibility diri Cebu. Dako jud kayo. Mas dako kay Archdiocese gud ni. Yan, bisita ta niya dito siya, na baguhan siya sa upat ka oras nga one way ra na. Sa una kay 1 hour man ayang tuyok sa diocese na to pinakataas. No? Karon 4 hours one way pa na balik 4 hours bitaw. abot. So makuan yun niya. Pero nag-enjoy na siya kay iya magipanguna ron ang mga pinaka Lagyo. hilit lagyo. Busy kay siya taon. Pero Tanaw nag-enjoy na ko- pud siya. Kuan si Bishop Abit, tanaw na ko ba kanang charismatic sad. Yes. Mayo mo humili sad. Very substantial mo humili ba? Pero sa Father Ado ko rin naggama na iyang humili. Bitaw. So maayo ang iyang kuan, iyang aura sad maayo, no? So muna na nalipay sa tanga na si Bishop Abit oy diri mo courtesy call niya ako dito pohon. Sige. Pohon. Ganlang ka na ko contact ni Father Ado. Si Father Ado mo kuan dito. May kanunay na kauban. Sa Bohol gyapon na siya gidapon siya ni kuan. Si Father Ado mo ni una niyang na ordinahan nga pagka-obispo niya si usa sa Ado, Father Ado hubak pa yung una niyang Taga Bohol po ni siya? Taga Bohol. Oh, so sa to pa nadasag iyang bulanon sad niya kuan diri. Si Father Ado ray na dan. Okay, si kuan Reverend Father Gerard Saco Jr. Siya maoy, di ba monsignor man siya no? Oh, kay
ko ano man siya to di Vicar General man. Pero di na magpatawag og Monsignor. Di lagi patawag mo senyor niya gitudlo sa isip bishop ni dawat primero niyang sibog magkalit. Oo. Unsa istorya niya Father Darwin? Sa akong nadunggan niya nga wa siya maanad nga na bitong iyang mga kauban mga halangdo na kayo. Kay bishop naman no. Oh, niya. Wa man siya maanad, man nisuway lang pud siya og hangyo sa Santo Papa kay magpabili na ko ordinaryong pari. Yeah, ihalad na nako akong kagalingon isip. Magpabili lang grabe man na siya mga pastoral activity attorney. Ngayon gud siya nga may mong obispo. Ang ngayon gyud, ang ngayon Pero gyud. siya, yun siya nga magpabili lang ko nga ordinaryo pero ihatag na ko tanan. Nado sa diocese. Kuya sa niya no, labi ka gitudlo sa gihimo siyang obispo. Unya siya mo dawat. Idawat kinoon na Ang dawat pa primero. May schedule. Oo, no, dawat primero. Court of Arms. So nakauna siguro siya nga di sa dawat. Pag kuan na doon, daghan naman kayo sa mga invitation, may mga palibot mo rin mga Dagkong alang tao, doon. kuha na. Yawa siya maanad. Niya, isa malayo naman ko sa mga ordinaryong tao. Mapuri iyang ako nadunggan. Kuha na siya. Niya, ari lang ko, hangyo siya sa atong sa Papa nga magpabili lang kong ordinaryong pari. Pero dili na ko ihikaw ang akong commitment sa diocese. Pagpabilin kong committed sa diocese isip ordinaryong pari. Kay di pa dako kaya ang dako kay responsibilidad. Kay tinuod og maobispo mo ka, although okay ra mag-obispo ka para bishop abit oy ba nga mo taakig ka ngadto sa kwan. Kay ang makarelate yo sa mga tao ang pari magod. Parokya ba? Mat-obispo ka na makasapalas. Wa na kay ka makahibawog na unsa na kadto dito gyud, no? Basi mo ni gikuan nga malayo sa mga tao. May akong nadunggan Nya niya. kanang obispo dagko na mga tao imong kaistorya. No, mo imong nadunggan niya inana. Kay misa man siya sa atong May 8 dito sa balibaran ni Monyor. Sa ila pagtawag nyor. Mons na lang. Ayun ang Mons kay Monster. Father na lang. Father. Unya very humble jud. Makaila kang father sa ako, very humble. Unya gisaligan yun just ng pari po sa diocese. Lipay na kaing mga pari sa diocese na to. Nga siya may puri, no? One ami adjustment. Kay, kuwada ko, pag after the bishop abet, siya naman. Lipay na kayong tibuok pari sa diocese. Kaya di na po mag-adjust ang mga pari. Bitaw, tinood. Nandismaya siya ang mga pari. O si Bishop Abet, ingon siya, akong manok ni Atras man. Pero doon ay plano ang Ginoo labaw sa itong plano. Oo. Kay kibaw ka, kini mga pari may kagalaan mo bisag asa nga korporasyon ha, mausab gyud leadership pero tandog man tanan gud. Bisan sa kuan ako kaila mga pari diri sa Diocese of Cebu, Diocese of Bohol, Diocese of Leyte, Diocese of Maasin, Diocese of Palo ana ba. Pero matandog sila ka ng, lahi ng obispo niya, lahi pag style ba? No? Doon na mo kayo mga obispo nga, maigasan nga pag-obispo. Doon na pagtunan kag obispo nga, bida. Wala sa kag, sus, ginoo ko na unsa man tao ni, muro kag kagawso nun sa imong ministry. Bitaw. So, nindot tato nga si Padre Sakot, is what na adjustments nga himuon mga pare. Kailan namin tanan? Kailan tanan niya, humble sad. Wa ka na ang dafak mga higala nga, natudlo siya din Cebu, gano'n siya. Kay uban na gusto mo yung kabuot yung kagap obispo na yung ka na ganahan mo sila yung obispo kay taas mo rango pero kaniya gusto siya napoy komedya sa ubang pare ni Father Russell nagkakita ming hapon ako nagpaabot yung taon wa po ko tawag napagitawat kalibog di kinabuhi komedya na ba Father Russell pero kining paghimog obispo ba Father Darwin unsay pamaagi ini kay mo man kini si Reverend Father Gerald Saco wa man ingon niya nang apply wa man ingon kalit man na niya ikaw may obispo so lahi man nga mga apply ka kay ug ingon siguro nga day application pag obispo pabinaw ko daghay mga apply posible kining iyawa gyud so ang Santo Papa mo ini tudlo niya but asa kuhaon ng mga information gikan sa mga obispo sa mga obispo example si Bishop Abet na siya i-recommend tulo nya human na magpandadayon ang Santo Papa og subsecretum nya kanang subsecretum mo nimo evaluate sa tulo so dako og tingog ang former bishop diha nga siya may mo recommend kung kinsa oo usa na but do na pa ilain pod niya mga mo hatag og recommendations nya ang Santo Papa nag-abot anang pila ka pari nga gi-recommend i-evaluate pa pud na
So dunay pari mo evaluate niya yang kauban niya padadaan na sa Santo Papa o subsecretum secret letter para mo evaluate kaniya. Unya ikaw na pud pangayuan kaniya og tulo ka tawo, duha ba ka tawo nya i-recommend nimo nga mo evaluate sa maong pari. Nya human na inigabot didto sa Santo Papa na may komisyon na nato ni nga mo tan-aw. So adto na ipasa niya kinsay mapili nimo. Siya mismo ang mapili. Siya mo tudlo no kinsa no. So tudloan gis Father Gerard Sako. Junior. Ang mo approve pod sa iyang koan request nga di lang kumudayon sa Santo Papa pod gidawat man sa Santo Papa. Gidawat po sa Santo Papa. Iya request. Kuya to iyang kono talag sa karon pa ko kadungog hang kanang gitudlo ka pagka obispo niya pagkahuman ni balibad ka. Nidawat una. O ni dawat una. Nay uban attorney nga nibalibad daan. Wop ang pagdawat. Si Monsignor Mo ni si Father Sako no. Si Father Sako. Oo. Unya Dawat sa primero niya man ning balibad siya. danagoy schedule. Karon man tay ang consecration. Oo. Unya dawat man siya sa Santo Papa. Kay kung mapato dawat sa Santo Papa mapugos siya. Mapugos siya pagka obispo sa kwan Mapugos yun siya. Tagbilaran. Kay out of obedience. Oo. Yang ginawat man mo nang lipay pud siya. Kay Kalag sa uno kay daghang ginangandoy nga mga obispo. Oo. Napo ibang nga ni obispo kanit na pinangandoy nga ako'y mabutang sa Cebu kay medyo okay kay dito. Kay kining Cebu, kuan man og mabishop ka ning Cebu or Manila ba ka na medyo influential kay. influential ka unya medyo okay sad, ha? Labi na daghan po yung mga kuan ng Cebu, no? Daghay ganahan ning Cebu nga Tinuod. obispo nga kuan pero kini tan-aw ko sa abit wa gini mangandoy mga Cebu ba. Unya man siya lang gibutang ko. Okay sa kay no. Gipili yun siya sa Santo Papa. Attorney. Nya out of obedience mo nang mapugos po kag stando. Oh. Kay mo lang si Bishop, oy good mo humble sa siya kayo nga okay na ko ngadto lang ko ana. Kaya mo di man malikayan ko nga manangandoy gikan nang ko ana bang sus ako makada diha basta okay gyud. May lang yung okay gyud sa mga pagampo pero ako makadara tiba-tiba kita. Ako lagi katawa mga lahat bro. Na may mga intention mga ako makadaan diha. Ako ma-leader na kaya para nga na ako mga implement yung mga ministry nga nindot gyud. No? Ana ba? So kinasingkasin nimo kay. Pero ang uban kay mo nya kinala ako na diha kay para nga paldo gyud. Atay komedya lang ni Higala kay kining Subo gyud medyo paldo pag lugar gyud kay daghay mga dato ni Cebu nga mga givers gyud kayo. Purya buyag ba? Og arita sa aspect ba sa kuan ba? Ato mga kuan ba? Pero ano sagol man ginagmay ha. Daghan mga higalang mga kuan ni Cebu kana mga negosyante nga mga believers sa Ginoo nya giver gyud simbahan. Tinuod. Oh, kuan gyud ko na nga grabe kay kisla mo kuan. Ana kanya mga kaila ana nga tako yung mga Si Bishop Abet doon na siya program attorney ng pabahay sa mga kabus. So dito sa Diocese of nagsugod siya sa Diocese of Talibon. Talibon, dito man siya nagsugod. So talibon sa primero ni Bishop, nagibalhin sa Tibilaran. Dito siya na assign dito siya na sakop sa Diocese of Talibon. Talibon. Pero di pa sa Bishop at the time. Dili pa. So pagkapari niya dito sa Kwan, mali nga si Rimat na Pugoy mo na sa Krista ni Kwan. Oo. Bishop Abitoy kini mo reporter usa. O dito sa Kwan. Unya usa sa iyang program to ni ng pabahay sa kabus. So nagpadayon na antud karon kay foundation naman na siya. Foundation na. So nagis siya iyang kaugalingon ko ano. So moto pagka obispo niya ang tagbilaran mo iyang assignment. Wala siya ma-assign og lain. First assignment na niya. First assignment tagbilaran. Ya karon balhin siya diri sa Archdiocese of Cebu. Oh, okay. So mo ni ang Kwan mo ni nga hitabo aming gila pero ako na interesado ko ini Father Gerard Sakuba. Ang kuya ano nga man nga lima ka na daghan mo kay nangandoy na Father. Tanawa ka nang makakuan ka gusto ko ako diha. Para ba nang magpresidente daghay mangandoy nga mga presidente. Kana magmayor o kana maggobernador mag-away pa kanila ng uban. Oh, pinalitay pa doon. Pinalitay, pinatyanay pa kanila aron niya magkakuan. Kining iya, gibutang siya diha. Sabi ni atras. So lahi kayo no manang na interesado ta nga mahibaw anang puntuha ba. Ato padayon karon taon may gala. Labos tanan kining sa mga exorcism kang Father Darwin kay pagpanghingili ning mga yawa ning iya.
taghan kay ni mga higalagi hingilang mga yawa. In fact, na mga video sa nakita gyud ko. Di lang po na ito ipa-play dire kay pasinti maguna niya na magoy privacy. Although basig pwede kung atong itabunan lang now. Basig pwede. Na mga video ba nga ato lang i-blur now. Straight to the Now, point. arita to balikan si Father Darwin Gitgano kay panalagsara ni mahigala. Bidag mo adto ni Father Darwin ay mga invitation at tidakhan ng tao day. Kuot mga tao gud. Kay nga naman talagsaon mga iya gud usa ka exorcist nga kuan jud mo gi kuhaon og duna mga higalay mga kuan, mga mayawaan. Siya may mo hingilin sa mga nayawaan. Ang kaniadto sa kong giingon sa Cebu si Monsignor Frederick Kimbik. Pero dito sa Bohol, sa Father Darwin o sa mga lugar mo kaadto siya mo na nga dali mga lectures po niya himuon mo na nga kini ang makahimo sad siya mahigala pag-exercise no nga mahawa ng mga yawa. Ambot ka na nga maong abilidad kini imo Father Darwin nga abilidad sa pagpahawa og mga yawa. Daghan naman kayo no. Ako kita ko sa mga videos mga kagalaan unya ubay-ubay di maihap siguro no kini iyang gipanghinginlan ba kanang imong pag-ampo abilidad pagpahawa og mga yawa pwede ba nang mapasa sa mga liman nabay mga kada na ang liminister panalitan nga pwede ana or di lang ka magpatuga-tuga na lang taaning kalakiha kay delikado og mayawaan pa hinuon ng mapapahawa. Una ito ni kita tanan by virtue of our baptism na-adjud na nato pero walang ta ma-educate. Oo. No? So ang makahingilin ana ang gahuman jud sa to Ginoo ug ang mga pag-ampo sa to simbahan. Kay siya man jud ang tinuod nga exorcist. Oo. No? So walang ta ma-educate mo ning kining atong mga katikisim attorney pagpahinumdum ni nga ang nakunsadan sa Espiritu Santo dili lang ang exorcist. Kita tanan. Nindot ka ba itong Evangelyo last Sunday, no? Kaya about to sa Pentecost, no? Ang pagpadala sa atong Ginoo sa Espiritu Santo, nga may uban kaninyo. Mo No? na nga ang Espiritu Santo attorney na nato tanan mo na nga ayaw di ta malimot. Atong i-remind ang mga tao nga di ta angay mahadlok sa yawa kay ang yawa he is already defeated by Jesus. Muna ang reality attorney unya karon kay wa man ta ma-educate. Oo. Kita may mahadlok Pero ang reality magod mahadlok ni mga liman kay mismo mga pare, maihap ra sa mga pare niya mo pa appeal ini nga ministry exorcism. Kay di man basta-basta ni. Kay kining yawa pag mamili siguro sa nay kuan enumerate mo mga sa kuyawan sa kana. Na ako nay kana na ang nayawaan Father nga gi exercise na hasta mga plato ng lupad. Inana? Tungod sa infested ang lugar attorney. Mo na nga nindot kaayo nga doon na J center. So na center. So kanang mayawaan dadon dito sa center. Dadon jud kay marag ko pud nasakit ka attorney. Na hospital. Muna nga doon na dyan sa area nga consecrated for that purpose para ang tibuok pamilya magaan tog special catechism, magaan tog special counseling. Okay. Okay, posible ang ngano nakasud na because of the family. Ang ilang way Okay, of life. kasabot na ko ro no. Dunay dakong kalainan. Mumaoro di sa ospital no nga kanang pasyente tos balay pwede man ang adtuon tambalan pero lahi po og imdadon sa ospital. Kaya ito, kompleto man ta diri. Dahil oxygen diri, og magkalisog ka ginhawa, data ICU diri dayon. Pasla ka sa ICU kung unsa magaling. Yan ba, no? Kompleto ta. Mao sa rin dunay exorcism center nga, dagang mayawa andad diri, kay aron to tambalan. Okay, no? Kay naman tatanan ko niya. Ikaduha, ang lugar pod, nga at least limpyo ning lugar din no? Na kuha na ni siya. Kanang na deliverance na ni. Napaagi na yung deliverance, unya labi na kay Sinterman. Pagsud palandaan dito mura og nana kay pagsurrender. Pat kana kung tuas balay niya ikaw imong adtuon, wa ka kasabot ni dagkong kahoy pa sa likod. Unya do na pay daghang mga kuan dito. Kuyaw nang adto nimo mo siguro na mga maningkamot og sukol pa nang yawa dito. Okay, ilamang kuan jurisdiction attorney. Ilang jurisdiction, correct? Unya kung ang namuyo ni surrender na nga ma-weaken sila attorney. Oo. So, example kining usa ka pasyente ila anak giharas sa demonyo. So to naman ang tibok pamilya nag-surrender naman. So ma-weaken ang ilang influence, ma-weaken ang ilang legal hold sa family. Unya kung possessed jud man ang atong schedule for Holy Mass kay ang dugo ni Kristo
may mag-purify sa tibok pamilya. Ang dugo ni Kristo ang mag-purify sa ilang property. So bisahan tong ilang balay. Ina na. Misahan ilang balay attorney. Oo. Kung puno akong schedule atong hangyoon ang parish priest nga may mamisa. Kay ang counter nato ni ana nga kultura attorney mao nang padugo sa baboy. Oo, kanang niya padugaan kay diwata-diwata ni. Padugo sa manok. Oo. So di wa man tag itubo sa dugo sa manok. Wa man tag itubo sa dugo sa baboy. We are saved by the blood of Jesus. Muna nga asa na to ang pari ray makahatag na to ni manang atong i-educate ang mga pari kay wa may laygo makamisa ato ni. So only them can give Jesus completely. Muna nga nini ato ni ato jung empower ang mga pari. Unsa man kadako ni imong center dito na kay picture ani? Naa ato ni Asa man ka center? St. Michael Center. Pakita ta kuno dong. itong ipakita. St. Michael Center. Michael Exorcism Center. Exorcism Center. Bro, kaloy palug ko. Dahil ikaw og kuan atong kauban na si kasamang names para makita nato dito palitan na yung mga pasyente dadon dito ba. Maura din sa kuan nga masakiton. Pwede ang doktor may mo adto pero dili kumpleto. Dad-ad sa ospital para kumpleto. Mao sa din sa exorcism og tuwa dito ilaman jurisdiction delikado magkasukol pa na dito dad-ad sa center. Mao ri gyapon sa kana mga kuan bitaw nga iro bitaw pa. Mao ra prinsipyo nga kana imong iro dito kad moadto ang bitmid sa ilang balay. Isug kayo kay ilaman. Pero dalhan na imong iro bisa pag German Shepherd na dad-ad sa clinic. Nag-abot dito bulasag mo managana sa siya dito. Hindi man ni ato din yung lugar ha. Mo na yung prinsipyo sa usahay nga isulat ito kung mga veterinarian sana. Kaya kanang iro pati isugas sa ila. Kaya ila man jurisdiction. Ilang lugar suod mo din ting isuga pero dad itong lugar nga dili ila. Mo sad ang demonyo. Pag-abot clinic dito ana. Territorial pud ang mga demonyo. Territorial sad sila. Una nga inig kuan to i-prepare ang family mangumpisal sila unang cares attorney confession. Nya mahimo sila adoration sa Blessed Sacrament, the whole family. Unya cares, confession, adoration, rosary. Rosary. The power of the Mama Mary attorney. Ang devotion sa mga Birhen kay magpakiluoy man sila attorney nga ayo tan mo pag rosaryo taon. Kay sakit kay na namo. O Eucharist. And sacramentals mo tong mga cross, medals nga na-bless sa atong mga kaparian. Sakit kay na nila attorney. Kaya mga nabiditahan no? Pero kinahanglan jud nga atong mga igsuon nga palit mo mga religious items ayo jud nyo gamita without a blessing from the priest. Kay pinaka the best jud na siya. Para di mahimong infested. Panalitan karon na kay Rosariohan palit nimo nya way pari nga naka-bless ana. Pwede na ituslo nimo sa Holy Water na simbahan. Ito na ipa-bless jud ato. Kaya ipa-bless gyud pero pari mahimo maumana. Di ba naman sa kanang bitaw dahil sa di simbahan na may Holy Water na nguros ka na. O adto ni adto ko tuslo lang niya. May meaning sa pari ato ni sacerdos, giver of secret things. Munang ang muna sacerdos sa Spanish. Ang kalugan na nila giver of secret things. So ang mga pari ra makahatag ni ana pinaagi sa ilang blessing. Tungod kay ilang kamot gikuan man sa ordination, gikuanan mag authority, no? Holy oil, chrism oil. Because of that. So munang ang mga tao bitaw mo amin sa pari, not because of them, because of the Eucharist. Because of the consecration or ordination. Mao na siya pare importante. So pag ari nimo sa Cebu, gahapon ka diri o karon, pila ka adlaw ka diri? Duha ra ka adlaw attorney. Duha ka adlaw. So ang gahapon unsa man mga activities nimo? Dito ta sa Liluan sa San Fernando El Rey Parish. Doon na ka invitation dito? Na invitation sa talk attorney nya human sa talk doon na tay novena mass. So alas 5:30 to tong novena mass ka gabi. Nya way jud ang nanambong. Ya akong inan si Father nga Father. Para maka-witness ni mga tao. Ato lang panalanginan sila sa prayer sa simbahan. Akong ina ng mga tao before kung nanalangin or nag-simple prayer of deliverance nila, kung doon naman ganit mo singgit, meaning nahadlok na ang yawa na to. Yung mabali man ito ni, kita may mahadlok kung na mo singgit. So, pag simple prayer of deliverance kagahapon, ay tulog yun ni singgit. Tulog yun? Mga parting dahil nalipong. So, naninggit yun sa misa. So, ang mga tao nagka-witness. Dahil silang inan nga, ayaw mo kahadlok.
Ngano man kun magkahiusa na ta diha sa simbahan o sa pagdawat sa grasya sa Ginoo diha sa sakramento, matorture diya mga yawa sama sa na inyong na witness karon. So pag misa nimo gahapon, doy tulungan ni singgit yun sa tunga-tunga sa misa or sa pag consecration nga part. Pag kuan na to niya after na sa concluding nag-bless ta sa ilang mga religious items. After sa blessing, nag-simple prayer of deliverance ta. Kaya itong giingnan ang mga tao nga, kung dunay mo singgit gani, meaning ana, na ay term oppression, na oppress na sakit nga way finding sa doktor. Matorture man sila attorney. Sa prayer sa simbahan o sa mga sacramental sa simbahan, matorture yun. So mga tao, nakakita yun sila. Kagahapon. Unya, usa jud sa na-witness ni Father Jullard, ang iyang kababata. Apil sa dugon. Niduol na ko before pa ni sa before sa talk na to. Kaya abot ko dito alas 2. Ay namin duol nga taga Danau. Ingos Father Jullard nga kababata na nako Father. Unya ni sa Father storya ko kadali. Ako Father, may bawo ko kinsay mamatay sunod adlaw. O ba mo sa kwan? O may bawo ko kini akong silingan matay ni. Matay jud. Kini na po pika silingan matay ni. Pagsunod kay iya namang bana mamatay. Ay, Ginoo ko ako namang bana may mamatay. Namatay jud ang bana attorney. So muna sa na say power Psychic. sa psychic siya. Gitawag nag-psychic attorney kana makahibaw siya, makatagna siya. So na gid ni anak sa day. Mo na gitawag psychic ability attorney. Unya basta kaliwat kag mga albularyo, mo nang ma-open imong psychic. Gitawag sa ordinary language nanto is third eye. Third eye. Oo. Makakita ka. So, yun siya nga, Father, unsay mabuha, kay kulbaan ko ani akong, may bago ko kakisay mamatay. Yung matinuo, jud. So, ninduol siya na ko gahapon niya, ningon ko Father Jullard nga, Father, kay kog authority, kay di naman ni akong jurisdiction. Musugot ba ka nga ako ning prayeran sa prayer sa simbahan? Ciao, ay problema. So, pag pray na to, kita jud siya. Nanggahi, singgit og tamat. Unya nagsulti og lalaing sinultian. Kuyawan. Mo na nga ako silang giingnan nga need ka og antod nakalitok na siya attorney kung sabat na ako. I love you Jesus. Singgit nagtaman. Kita ang si Father Jullard mismo nakakita nga akong inas Father Jullard na normal man kayo kuan kayo masturya na to very responsive. Pero ang mga demonyo attorney nagtago ra siya. Unya. Sa istorya nimo normal lang sa istorya. Ang iya lang yung kuan nga murag makahibaw sa sunod mamatay. Kuyawa no? Sa sunod mamatay, may baw pud siya sa mga panghitabo sunod adlaw. Kuyawa no? Murag og linog sunod adlaw ngana na. Bagyo kuan man predictable man bagyo pero linog di man na ma-predict nimo. So may bawo siya sa mga kalamidad attorney na madisgrasya ani sunod adlaw nga ana. So nga na to mga pasyente nga open ang psychic. Normal ra. Di na jud siya normal attorney. Biyan normal. So pag pray na to kagahapon, nag-react jud ang gahi ang iyang kamot. Ang gahi ang kamot. Unya ato usa ka dugay naman kuno niya nga naa gidadana inana. Dugay na kay attorney no. Nga makahibaw siya kuan no? Kuyawa no? Kay ang iyang lula lagi kuan albularyo mananabang o abortionist. Mukumot. So naanjoy orasyon. Atong isang adlaw do natay gi-exercise from a Bini Bohol. Unya 5 ka demonyo ni istorya na may open demons attorney. Usa pasabot ang open demons. Musulti lang bisag wa di mo pamutan na. Kung sala siya gusto niya. Kuyawa no? Murag marites nga demonyo ato na. Bisag wa pamutan na siya Darwin kay bawo ka Darwin nakasud mi siyang lawas mag-narrate mag storytelling. Kay bawo ka Darwin ang nakasud mi siyang lawas tungod kay ni duol siya mga albularyo. Ya 5 mi kabuk siyang lawas. Kay 5 man ka albularyo ang iyang giduulan. So sa mga wa masayod dunay accompanying spirits ang mga albularyo. Attorney mo bitong kay bawo sila mauni ang tambal sa ubo, mauni dahon na. Di ba sila scientist attorney. So nay mo hunghong nila sama atong hinduol nako. Nay mo hunghong nako Father. Kini mo tawag din nimo karon kay manginahanglan ni imong tabang. Manawag din Father. Pero na ni hunghong nako. Kinsa man na sila Father. Mo to. Una nga ako siyang gi-advisean nga angay ka i-process jud sa na may ako didiri
dunay team pod sa mga exorcist diri sa Archdiocese si Monsignor Quintanar So ang sa Cebu, no? sa Cebu. Inyo man kauban nga exorcist ning sa Santo Niño, no? Ang rector Santo Niño Basilica, murag si Father Kisane. Nakalimot ko sa nga ni Father pero apil na siya sa mga exorcist. Oo. Kay diri sa Cebu naman po sila ilang grupo diri. Ubay-ubay ang exorcist diri sa Cebu. Oo. Ubay-ubay. Ubay sa diri. Pero ang ako nahibaw-an si Monsignor Quintanar usa sa ilang head diri. Oo. Nakoy bag-orong pasyente attorney gikan sa Biliran. Usa ka 33 years old nga kuan, maestro. Gida dito sa Sintel? Dito jud sila kay 7 years naman daghan kay sakit way findings attorney. Oho. Nya pag adto dito, ang nisud niya attorney open demon gapon. Si Asmodeus. The demon of lust. Nya akong gipangutana nya ay imperative command. Dili dialogue attorney. In the name of Jesus of Nazareth, tell me your name. Ingon din siya nga I am Asmodeus. So why you invaded his body? Because he is womanizer. Kuya Pag no? human, pag Kuya sa niya humanizer day alakay. Kuya din kay. Anong gi-interview siya? Pag womanizer ka, film na uyab ni mo? Oo. Sa 40 ra ka buka. Ada? Unya, limo na ito ni yung papa kay. Yung papa niya man. Liwat ni sa iyang amahan. Oo. Muna nga atong gi-process sila ron attorney kay doon na may kuan attorney doon na may prayer sa simbahan kana unholy soul ties. Kina siya attorney mo na mukat sa mga ex bitaw nga na nainahitabo. Sample kato siya 40 ka buok nainahitabo nila. So i-mention jud tong mga name ato kay posible doon ay occult tong usa mo nang resulta sa iyang sakit. Kaluis Ginoo attorney pag renounce niya sa unholy soul ties, parte nang gaana iyang lawas. Pero nawa na sa Asmodeus after renouncement sa unholy soul ties, kay i-mention man na ito in front of the Blessed Sacrament, kato bitong nahitab, example, kini mong pasyente, 40 kabok, iyan ang i-mention ang mga name sa 40 ka mga, kung memorize pa ba nimo? Sa alimta na ba ning uban. Sorry. Muna na siya prayer simbahan, indot king simbahan na to na kaya doon na dyan siya specific prayer for renouncement sa unholy soul ties niya. Narito nimo ma-break ang unholy soul ties ato nimo nang karon ikaduha na kong exercise niya nawa na sa Asmodeus kinag-renounce naman sila yang uban yang pampa uban yang tibok yang pamilya niya karon ang nipuli attorney ang occult spirits na pod nga nisulti ni reveal niya ako ang nagbarang niya. O ginarit angan sa magbabarang. Kini ko mga barang, kini mga albularyo, nga barang espiritista, na mo sa Biblia god, no? Biblical mo siya. So medyo kuan ato sa padayon ay karon totoo kay gamay lang kay doon patay dugang mga pangutanan Father Darwin kini bang pagpahawa mo doon na bagi pagampo anak prayer nga para ba ang amahan namo nga murag form gid ba? O kini sa Roman rites exorcism rites doon na ba gina or muhimo ta katong kaugalingong prayer lang or mas epektibo kining Roman rites or mas epektibo kanang Latin gyud gamiton or asa mas epektibo ang Latin ang English or ang Bisaya? Straight to the Atong point. balikan my guys Father Darwin Gitgano mga sukit tigpaminaw kay ako sa gipangutana ba ikaw Father mabana-bana nimo Father mga pila na kabuok ning imong gipapahawa nga mga yawa sukad pagsugod nimo ining exorcism nga ministry bana-bana lang. Una ang magpapahawa na to ni ang Ginoo dyan niya. Oh, Ginoo man gyud. Pero ikaw Unya, instrumento man ka. Gigamit. Dili na to mako na to ni kay usa sa pasyente nato during exorcism dunay legions of demons. One legion is itong last na to nga pinakabug-as 20 legions. How many are you? We are 20 legions. So ang one legion na to ni is 5 to 6,000. Daghan din no? Sumurong panon ang mga demonyo ana. Panon. Usa na nakatawo ato niya. Oo. Natungod kay daghan kay entry points sa kinabuhi sa pasyente una Freemasonry ang entry points niya sunod kining occult practices sunod kining traumatic experience niya kinadaghanan ang entry points mo nang legion ang naa niya
muna nga kinadaghanan ang entry point sa iyang kinabuhi. Muna nga pag kuman na to, kay ang exorcist makakuman man. Na may ritual ang exorcist, ang simbahan. Oh. Nya So ang gamit tag ritual sa simbahan Roman yun. ritual jud sa Roman ritual. exorcism. Okay, in Latin ba na? Nay Latin, Na naapoy apoy English. English. Oo, kay namo man sa Roman kuno? Roman ritual. Approve sa simbahan kay bugat-bugat. Kinabugatan jud ang approve sa simbahan attorney. Oh, so among gamiton kadto yung Roman ritual gyud nga At kuan. yung solemn exorcism sa approved by the church. Dili siya personal nga prayer attorney. O di personal prayer kay kanang personal nagi prayer gyud nga kana na ang approved by the church. Nadyo'y right dose attorney. Oo. Mura go pog fever, ang right dose kining biogesic. Oo. Nadyo'y right dose pod sa evil spirit man Unsa na man ang ning ritual sa usa simbahan. sa mga entry point kining Freemasonry. Say pasabot ani. Ang iyang kuan attorney, ang iyang great grandfather is 33rd Freemason. Kay doon naman na sila yung level of knowledge attorney. Kana sa Mason? Oh, Mason? first degree, nadyo kay specific knowledge ana. Ang first degree wa kay bawo sa second knowledge, second degree knowledge. Specific na siya. Unya ang 33rd degree ana attorney, ang universal G is Lucifer. Mo na ang password dito. Natay document ana attorney. Bugat-bugat jud. So mo na nga ang pero unsa man ang kanang mga Mason nga mga kuan, mga Masonry ana mo na sa grupo. Masonry. Okay, doon na magukoy na ilhan sa ana nga sa una ingon siya nga masudsud lang ko ani Brad kay Kay nga kun tuyo connection. nga kuan lang dagko ko mga negosyante sa mga friends kuno niya dito. Tinod. Unya pang kuan lang gud kanang Socialization. socialization ana niya connection. Oh, connection. Hindi ako na encounter attorney. So tingali kung connection lang kana napaka ka sa ubos siguro di siguro Na sila password attorney. na mga Nya password. akong giingnan tong 30 second nya bro kining ibaw baka nga di ko mason ha pero nibaw ko sa imong password kay ang mga password na attorney specific ra sa kada degree nya ilang katinga ha kay you are part of the Luciferian degree bisan pag first degree ka katong 30 second duha iyang kuan right unang Steiner right og Yuke right Ingko ako ipakita sa ritual sa simbahan attorney. Ingko mo ni mo password. So, kibaw lagi ka father. Ang simbahan na nili ako. Mo ni sa Steiner no. Sa mao father. Sa Ukraine mo ni. Sa mao father. Unsa man Steiner og sa Ukraine? Sa pasabot na. Mga kuan na attorney mga branches na nila attorney no. Unya ang siya both siya Steiner og Ukraine. Ko sakto ning gisulti simbahan, sakto. So sakto sa ning 33rd. Asa to akong prayer book, bro? Prayer book. Ako ipakita nimo to. Parang ma-educate pud nato ang mga tao bisan pag first degree ka. Oo. Kana na mo recruit na to nga apil ta ning Mason. Yan na. No jud attorney. Namang uban na namin ato nga kuan ato ko akong friend nga kuan. May to siya niya man ingon nga kanang ang ato ni nga pag connection lang ba kay Tinuod attorney. oh number one connection na kay mga friends na unya kuan. Pero kadugayan okay man to papilmero tingala na ko nga di na namo ikita sa kanang kuan wala na na-active sa simbahan. Kung ano kabas niya sa ilang kagalingan na busy siguro or unsa ba. Nako ipabasa nimo sa 33rd. Pero natingala sa ko nga og dili ma-active simbahan. Kwanto na akong kailan ni nga ang foundation sa kuyaw ba? Mayon ka ang akong level sa foundation sa mga debates ana nga kwan sa church. Butang tama mo umi og kaliber. Pero ano na da siya nga wa na sa makwan? Basig ni sa kana yang degree attorney. Naman na Tingala ko nga specific. kwan. Sorry pa to na ko dili. Pero Ningon tong kuan ngano naibaw mo ka father. Unya masyak jud ka kay ang 32nd, 33rd, ang 33rd attorney mas bugat. Na may password attorney. Unya ang universal G. so mo na ang Catholic Church dili sa mo encourage nga mosuod mo anang mason. I-condemn jud sa simbahan attorney. Kay mo lagi na sa kasulti Papa. pa na kong brad usasad sa among grupo sa church nga kuan ba. Nga nalay ko nun yung mga ritual sila daw nga murag lahi na ilang mga ritual sad. Na attorney. Pero di sila parehag level of knowledge attorney mo nang ang uban mingon okay ra. Ari ka sa 33rd, ma-amaze Taas ka. lang ka na mga kuan. Ang 33rd attorney, 33 ra na sila sa tibok Pilipinas. Ni kamatay nang usa, pulihan na po parang mga 33rd jud siya. Oh. Kay equivalent ba na siya sa 33 years ni Kristo? 33.
Mo ni siya ang 33rd degree attorney nga vulgar sa simbahan dire kinsa ng 33rd nila. Ikaw basahon na doon niya. Dito siya, huy, wa mo kay bawa na. Kini siya attorney mo ni ang password sa Eucharist nya Striners. Kasi password na. I renounce the secret words of Chupa Keb Rayut Mahir Shalov ko. Sakto ni sayo. Sa sakto na padar. Ano kay bawa mo ka sa simbahan ni. Muna sa Eucharist nya napadyo diri sa Striner mo ni ang password. Password na attorney sila rin ni bawa na attorney. Bawa simbahan. Basahan ni. Kinsay sa 33rd. Okay, basa. Mo ni sa 33rd. Sa okay, taas man ko ana. Kere lang ko ana to ni. 33rd and supreme degree. Basahan. As I renounce the oath taken and the curses involved in the supreme 33rd degree of Freemasonry, the Grand Sovereign Inspector General, I renounce the secret passwords. So mo ni sa secret password. Password na nila to ni. Sa mga pinulungan Dimole. Unsa na nga di man in English. Nga. Foreign language na to. Foreign language ni murag dili na murag Latin siguro ning usa. And Adonai. Adonai. No? Hebrew. No? And all they mean, I renounce all of the obligations of every Masonic degree. So ang pag-renounce na ni. Renounce na. So kung ikaw mason ka nga mo surrender ka simbahan. So imo ni imong ipakuan nga mo renounce ya. Dito basa to ni. Uh-huh. Kinsa ng Universal Architect. I renounce all of the obligations of every Masonic degree and all penalties invoked. I renounce and utterly forsake the great architect of the universe. G. Kinsa man na to ni. Great architect of the universe, who is revealed in his degree as Lucifer. Yes. Luciferian na to ni. And his false claim to be the universal fatherhood of God. Dili na ako to diha sa simbahan. Oo. I renounce the cable tow around the neck. I renounce drunk from a human skull should turn to poison, and the skeleton whose cold arms are invited if the oath of this degree is violated. So kuya usad no. I renounce the three infamous assassins of their grand master, law, property, and religion, and the greed and witchcraft involved in the attempt to manipulate and control the rest of mankind. Connected sila sa occult attorney. In the name of God the Father, Jesus Christ the Son, and the Holy Spirit, I renounce and break the curses involved in the idolatry, blasphemy, secrecy, and deception of Freemasonry at every level. And I appropriate the blood of Jesus Christ to cleanse all the consequences of this from my life. So mo ni ang iyang pag-renounce. Pag-renounce na attorney. I now revoke all previous consent given by any of my ancestors or myself to be deceived. So kanang inana nga taas nagrangos mason mo surrender siya naa day say na ay specific degree specific nga ko ano? Ay prayer. First degree to 33rd. Na kompleto ang simbahan attorney. So daghan din nga degree no? 33rd. First degree until 33rd attorney. Pero na may iban nga mga members mason nga mga first degree lang. O niya mo simba mo kuan ukil sa inana. Kinahanglan may bawo sila na attorney. Active simbahan mo apil pag mga amutan simbahan ana. Tinuod. So okay lang ana. Di jud okay attorney. Di gud okay bisa pag bag-o pa lang ka ba nga first degree pa ka na. Parang ang Ginoo nagpasaylo sa mga may bawo. Ika na attorney in line na sa 33rd. Nga ang Universal G is Lucifer. Di ako yung nag-ano na attorney sa simbahan ni siya attorney. So doon naging ano? Official yun na siya. Simbahan niya ko ano? Sa exorcism ritual. Nya, ako lang na may kaimong question kay parang ma-aware ang mga tao. So ang atong katungod attorney, it's up to them. Sila yung mag-decide. So pagkakita nila na attorney, mo tong katong kuan 20 legions ang nisod ni attorney. Nya na may iban mga mason karon nga kanana ang dato na kayo na mason na daghang mga connection sa negosyante ana. Unya may man mo amot sa simbahan. Sa may So ang kuan to attorney nga yung ingon mo sige lang og mason basta kay mo amot ni. So mo nang atong pabawon lang nila attorney kay daghang wa mahibaw ni ana. So ang ilang pagtabang matag usa na to mo tabang man. Di para man na sa simbahan, no? Pero ang atong connection should be connected to God. Kay na ko kaila gid father, dili na ko isulti ang pangan niya mo. Primero istorya mi nga kon lang ako break sud lang ko ani kon. Pero asinso na gisa ha.
Wala buyag. Nya kanang ako ani nga pang connection lang ba. Kay mo mga grupo sa mga businessmen, to mga dagko ba, mga membro ani. So mabsud ka sa lang grupo, medyo tabangan sa kamo kuan ka. Lambo ka siya. Lambo ko to sa daan nga kuan pero sulbong pag isag mayo. Ya, kadugay yung tingala ko nga doon na sila mga ritual ko kuan pero ang ako bang tan-aw ba kay ang mo lagi Gabi Foundation to o mo mga debate mo kitog mo defensive ban. Inana yang kaliber ha nga kanang kuan. Knowledge level sa doctrine sa Catholic Church o kagiton to pastor lang ang debate dili to basta-basta. Pero tingala ko na sud man si anak niya pagkasud niya iya more on business lang kuno niya kuan na. Wa na guys mo active sa kanang sa mga debates na. Yang tingala ko na dili na sa active niya murag ganig na kuan ming tanan nga mga sa mong grupo ba wala na di na sa mag-communicate na mo. Amo na siyang giapis pag-ampo nga hopefully okay ra siya. Kay mao to imong last nga kuan nga murag nadako ni ang langgos sa inani. Basta mo dako ni Morango attorney 30 second. Dai ni surrender na to attorney 30 second jud siya. Tingahan na siya kay ang iyang balay attorney kinabahuan na. Nga limpyo man kayo. Kaya gi-vacuum. Kay mo ko sa mabutang og naa kay main ani nga mga kuano, murag nag bisa pag umingon ka nga dili siguro na tinuod na mana ka pero murag nag-invite gyud kag lahi nga espiritu. Tinuod attorney. Murag nag-open ka og lahi ba? Ang Santo Papa, why Santo Papa attorney nga ni-lip up sa condemnation sa Freemasonry. Mga lapas sila 5 ka Santo Papa attorney no to Masonry. Unya first degree kay di connected na katanan. Pero di sila kay bawo sa first degree attorney sa 33rd kay doon naman sila yung level of So knowledge. lain ang level. Pero kanang mga inani din ni Cebu panalitan na may mga members ani. Kanang mga kuan lang ba inana? Mga brad man sa kuan na. Unsa man na siyang kuan na murag na man sa mga kuan gani. Dili siguro mga gagmay pa sa langgos ha. Gagmay pa nga level. Napoy renouncement sa first degree attorney. Kay apprenticeship pa man na sila. Sa first, second, third. Kaya naman mo di man problema kay kuan man kanang active gyapon may simbahan kuan man gyapon may ana. Kanang problema attorney kay ang Santo Papa ni condemn dyan. Sa more than 5 ka Santo Papa ni condemn ana attorney. So katong usa nga imong gi-exercise membro to aning mason. Ang iyang great grandfather. Amo ba? Gi-reveal siya. So natakdan pa siya bisag layo na siya. Yes, attorney. Ang di ba kita ka sa curse? Attach every degree na curse. Attach. Ug mo ni wa mabaw eh. Sa simbahan man attorney niya, ang simbahan na may haligig sukaranan mas kamatuuran. The pillar. So lahi siya nga pagkakuan, no? Kaya i-renounce jud siya attorney na first degree diri attorney. First degree to first degree attorney renouncement. I-renounce gapon siya. Kuan siya sa ritual ni sa simbahan. So naagid no? Sumo ni ang kuan kining Roman ritual sa Yes, attorney. exorcism. Sa exorcism na attorney. Exorcism na attorney. Kape. Ka Father Cabading ni Winston Cabading. Dito jud sila nag-study sa Roma. So first degree jud gikas first degree kung kumpleto ka attorney gikas first degree to 32nd gikan sa first degree to 32nd imo i-renounce. Kuya no? So dili day advisable kanginan nga namino na tulon og dunay mga mag-invite nya maapilon ka ng masonry. No. Mas dili lang maapil. No jud attorney. Ang simbahan may insulti ana. Ako lang ni pinagis simbahan nga miingon ana. Nadiri attorney ang Santo Papa nga ni renounce ani na Freemasonry was condemned as incompatible with the Christian faith by Pope Leo XIII. 14th pa ni ron. In his encyclical Humanum Genus in 1884. The 1983 document from Congregation for the Doctrine of Faith affirms that status quo, nagpabilin nga po. The provision was once more reiterated by Dicastery for the Doctrine of Faith on November 13, 2023. In its response to His Excellency Most Reverend Julio Cortez, Bishop, nagpadaman si Bishop o kuan, unsa na may Bishop Cortez. Unsa na may the ban of joining Freemasonry covers the lay faithful, religious and clergy. So tanan jud. It has been asked whether there has been any change in church decision but basig dapat ay kausaban ang desisyon simbahan. Sa 2023 ni attorney November 13
This sacred congregation is in position to reply that this circumstance is due to editorial criterion, which followed also the case of other associations likewise and mentioned in as much as they are contained in wider categories. Therefore, the Church's negative judgment with regard to Masonic association remains unchanged. So, nagpaduyon nga po nato ni. Principles has always been considered irreconcilable. So, ang simbahan nato ni, hantod karon wa mo usab. Nya, i-connect na to sa 1 Timoteo 3:15, the Church is the pillar and foundation of truth. No? Pastilan, kuan gyud kayo. Kanang degree jud ato ni. Kung first degree ka, mo ko'y nakasakay sa barko ato ni second degree siya. Kung mo ba ni password sa second degree? Siya, ni bawal ko computer. Mason ka. Sa dili. No, mo na isulti simbahan. Hibaw-an ang tanang password nila ato ni. Na diri sa kaan. Na sa first degree to 33rd degree. Nasa li password. So mahimo siyang entry point o naay mga pusis, no? Yes. Usa na sa pangutana nga nganong na pusis man nga nayawaan man dili ni member og mason, dili ni kuan Usa kay na sa kuan na to ni sa appeal sa narrative or guide question. usa no? Nya, during sa exorcism na to ni katong 20 legion na to ni bugat-bugat to. Kay 20 legion man. Multiply to di mo kuan 5 pila naman na 20 times. Daghan-daghan gyud. Ubay-ubay ang mga demonyo ni sud sa iya o nisulti yung yawa niya katong usa nga ni surrender attorney dia nya nag-renounce na siya nya pwede bag mo witness ko father na timing pod nga 30 seconds siya unya kato pong gi-exercise nako gitudlo siya anong ni-renounce man ka nakauban man ta sa una kay ba ka nga 33rd ko ana 33rd ko ang iyang great grand nag-narrate gud siya attorney during exorcism ang iyang great grand lolo is 33rd worshipful master worshipful master na tawag nila na attorney sa 33rd o nang kinadatuan ni og taas og influence sa atong community di ka mamembro ani attorney wa kay posisyon wa kay kwarta di ka mamembro ani so katud jud ni mga tag-as mga politician mga celebrity Dagko lagi mga kuan, mga businessman ba? Mga negosyante. Muna nga kinala to ipabaw sa mga tao but they the want to decide. Atong katungod attorney di man ta mo condemn. Atong katungod mo educate ra jud. Kung mo mahibaw sila na yung mag-decide. Pero mahimo na sang entry point, no? Mo Yes, say kuan. yes. Okay. So si Father Darwin Gitgano mahigala daghan patag mga topics nga atong isgutan ani pero adto mog Toledo unya. Asa man ning mga activities niyo dito? Kung ano to ni doon natay mass alas 5 naman sa mass series of catechism yan natay mga kauban sa ato team kay kung doon ay mag-react sila may mo facilitate no kay So mo na yung mga team ni mga kauban permi? mga kauban sa mga catechism nanto sa mga kalungsuran o niya ma-empower po nato ang mga tao attorney kay kung di nato ma-empower ang mga tao dependent sila sa center so dapat dependent sila sa Ginoo dili sa center so kano sa aman sila ma-dependent sa Ginoo kung ma-educate nato sila sama atong tibok pamilya ato ni napusis ang usa nila ka pamilya niya Lucifer ni Sod sulti jud ako dili tibok pamilya I am Lucifer nya paghuman ana nakog exercise diingon ang papa nga dito mis kauban nimong exorcist father wa man mo gawas ko wa na mo gawas kay dependent mo sa exorcist dependent mo sa Ginoo sugod karon Brad ayaw mo balik diri ha kung ikaw may pa-deliverance nako ikaw tatay man ka do na kay natural authority over your family members ikaw go ahead so ikaw di mo lead sa prayer kunang ang tatay maulang siya maghiusas pag-ampo maglisod og haras ang demonyo sa pamilya yung tatay nga father di na nako kaya kay Lucifer father yung ko nganong di man nimo kaya hadlo ko father kay Lucifer ni sud kadungogon siya sa during sa exorcism say kadlok kay kung nagpuyo pa mo sa kadlok bisan pag ang Santo Papa mo deliverance ani di jud na mulayas mulayas lang yawa kung mo-activate mo sa inyo faith sugod ugma ha straight sunod buwan na nako isolim exercise ikay deliverance i-deliverance nimo imong anak i-deliverance nimo imong balay kay di ko madto nya simba mo dito sa inyong parokya
receive the Eucharist because Eucharist is the real Savior of the world. He is the Redeemer. Sa si Father, para sa akong anak. Tulo ra ka adlaw niya gi-deliverance ato ni. Layas ang yawa. Balik sila dito. Father, layas na sa zipper. Nituon ko, Father. So doon na kay prayers for deliverance na. At least So man ito itudlo sa mga tao nga mabisita na to. Nya kung ma-empower na to sila sa life of prayer, ang family attorney, and then the sacramental life, the Eucharist, the sacrament of reconciliation, it is a grace attorney. Only the grace can expel the evil spirits. Unang kung mulid sila nga doon na sa sacrament, dito sa ilang pare, masimba sila kanunay, kaluis Ginoo attorney, wala ko mag-exercise anak. So, congratulations ha. Pag simple prayer na ko, wala mag-react. Hantod karon attorney na naulian na yang anak. Because of the empowerment attorney. So, dili mo dependent na ko. Dependent na sa Ginoo lang. No? Kaya magsalig Ginoo may kontak iya. Instrumento naman tatanan. Magsalig mo na ko, di na mo muhimo sa inyong prayer life. Ako ro ba din nabunyagan. So, akong ipabalik nila attorney nga kita tanan gibunyagan. Kita tanan nakadawat sa Holy Spirit. Tungod kay nabunyagan ta, plus nakumpirmahan pa jud ta. So, what a power nga naa nato. Gawa na to magamit. Okay. So, tungod sa atong oras nga hagipot na gid kaayo mga sukin ti paminaw, daghang patatag mga hisgutanan ni Father Darwin, pero ang atong time higala ni lapas na kitag maayo. So, salamat kayo Father Darwin sa pagbisita din sa atong sibianan. Sa pagkausap pa sa dugay-dugay na itong tuig niya naka-aris siya sa atong sibianan, naka-interview tag susaman ini. Karon at least niya ni balik mga kagalaan. So, salamat kayo imong mensahe. Last parting message sa atong mga naminaw karon. Salamat kay Tony Rupel o ang akong ipaambit lang ninyo kining giingon ni Kristo sa Lucas 10:16. San Juan 10 niingon si Kristo nga gitagaan ko kamo gahom sa pagyatak sa mga bitin o all of your enemy are subject to you. No, nothing will harm you. Nothing will harm you. Way makaunsa ninyo. So, sa to? Luke 10:19. No, sorry kayo na akong teksto na rumble. Luke chapter 10 verse 19. I have given you the authority, all authority to trample scorpions, serpents, and nothing will harm you. Balik ko na ko, nothing will harm you. Why makaunsa ninyo? So, muna akong source of inspiration attorney, ang pong Diyos Ginoo. Kadi na ta magpuyo sa kahadlok, kung dili magpuyo, tas pagtuoran daghan ta matabangan. Kana, mao gyud na, mo na pinaka-importante. Salamat kayo Father Darwin sa paghatag panahon nato dire pagbisita sa atong sibianan. Father Darwin Gitgano mahigala mo atong bisita karon nga buntaga. Yo! Shukbo! Andam na ba mo? Alas 6 sa buntag, sugod na ang programa. Kini ang tingog ngayon gihulat. Straight to the point! Straight to the point, walay liko-liko. Balita klaro, walay libog-libog. Shukbo paminaw, ayaw na paglangay. Kasi ato ni Rufil Banyok nga'y nagbantay. Straight to the point, tinudyod pirmi. Kamatuuran niyang dala sa TV, este radyo dire. Kung sayangay, iyang isulti dayon. Sugbo paminaw na. Sugod na ang aksyon! Alas 6 sa buntag, sugod na ang aksyon. Radyo mo andar, sugbo ready sa impormasyon. Politika, balita, upang hita mo sa adlaw. Kung unsay tinuod, siya dayon mo tawa. Walay lipod-lipod, kung muhatagog komentaryo. Diretso gyud kaayo murag pa na sa targetaryo. Kung sayop-sayop, kung sakto-sakto. Mauna ang estilo nga gusto sa katawan yun. Pili ka magduka kung siya na'y mo istorya. Usahay mo kanta pa para malingaw ang masa. Tingog nga kuso pero puno sa kasing-kasing. Para sa sugbo kanunay nagserbisyo sa tanan. Straight to the point, walay liko-liko. Balita klaro, walay libog-libog. Sugbo paminaw, ayaw na paglangay. Kay si Atonay Rufil Banyok na'y nagbantay. Straight to the point, tinudyod pirmi. Kamaturan niyang dala matag buntag diri. Kung sayangay, iyang isulti dayon.
subo maminaw na. Okay, mahigala wala tayong oras, no? Sa nga na lang kinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu, kus kasamang Rufil Fernandez Banyok. Manamilit kaninyo paligis pag-ingon sa tanang panahon sa tanang higayon, dalaygon ang Diyos. Mayong buntag, Pilipinas, tatak, RMN. Not just number one, simply dominant. Inyong napapakinggan ang Best Radio Commentary Program ng 20th Cebu Archdiocesan Mass Media Awards. Straight to the point ni Attorney Rufil Fernandez Banyok. In a country with 7,107 islands and over 110 million people,